Nakatisting na ba mo nga nagsuka tungod sa kahubog? Nakatisting na ba mo nga nihilak tungod sa lalaki? Ay, sakitan mo eh. Oy, ang nakalami sa pagkaon sa lamugba kay di mo pwede mamakak. Nakatisting na ba ka nga nakatulog sa laing balay? Nakamata ka nga, lain na lagi ni nga balay. Jasmine Borja, Evie Imano, nakatisting na ba mo? Og naay ka textmate? Kana as in text, ligay mo gakita pero sa cellphone lang yun mo. Yes or no? Nakatisting na ba mo nga nakipag-date or nananguyab nga more than 10 years old sa inyong age? Older. 10 years older sa inyo. Nakatisting na ba mo nga gipanguyaban og tumboy? Yo, what's up mga bitokon? Welcome back sa akong YouTube channel. Niya nasanta sa laing edisyon sa Kaon na Sab. Og na swerte kay ko kay naimbitahan ko diri karon sa Lamugba. Ha? Na sila karon diri actually abay ra sila diri sa may Gaisano. Diri ra gyud abay sa may Nazareno Church, okay? So now karon dinhi para motilaw sa ilang lamian nga pagkaon. O kung makita ninyo diri sa lamisa, perting daghana. Okay? O siyempre, dili pwede nga ako ra isa ang mukhaon na ni. Kailangan ko manawag og backup. Kung ako gikan sa Distrito 1, kailangan taga Distrito 2 ang akong backup. Bosa, kailangan siguro ko manawag. Kung asa sila karon, kay buradi na ko ni kaya. Wait lang ha. Kailangan ko og wala pa ko ka-text. Wala. Paspas ang signal. Paspas ang signal. Paspas kayo. Guys, ang akong backup karon puros mga chicks. Siyempre, Evie Imano and Jasmine Borja. Lingkod. Kadyo lang ha. Sigurado ba mo nga musokol man yung mga hikang on? Kaya ka mo mga sexy ba mo? Basig hinay kayo mo mga on. Ha? Ayaw kumpiyansa. Kana mga lawasa hingaon na? Dili ko gutom pa. Dili, ha? Kaon ko. Ikaw? Kanay mong lawasa? Mukhaon na? Kaon sa lamig. Sige, lingkod mo. Nata karon sa Lamugba, na sila'y sinuglaw, pork sisig, tuna belly, grilled tuna belly, kilawin, pansit, bulalo, kana tuna sisig, pork grill nga belly, tapos buffalo wings. Saman. Magmukbang may magpalaway may mangaon mi karon lami ang ila daw ilang pinakadabis daw gyud diri sa Lamugba kanilang sisig. Okay, nga grill. Og later after ani, sige pakanon man ta mo no. Pero unya panguman sa tong kaon natay yes or no challenge. Makulbaan na lang ko anang yes or no ba? Sama sa or na lang ka. nagpahilak na ba mo og lalaki? Agay. Nagpaasa na ba mo og lalaki? Agay. Kapila later na siya. Later kay murag di man kay mo ganan mo tubag no basta gutom no. No, tama. Again, thank you. Thank you mga backup. Again, Evie Imano, Oga Jasmine Borja, mga taga Distrito 2 ni sila. Pasaylo ako sa mga Distrito 1, Distrito 2 akong gimbitar kay nag-meet halfway mi dire. Yes. Og siyempre ituloy lang ngayon. So, nindot rin sa Lamugba kay tanan naka-disinfect, na social distancing, naka-sanitize, tapos 24/7 na sila in fairness. Okay? Para po sa So anytime, kung medyo hubog mo sa gabi, katunay mga trabaho sa gabi, pwede mo diri sa Lamugba. Barato diri in fairness. Daghana kay nako istorya, kaon na taon. Okay, larga, go. Kamu ba ano ba? Kamu ba kana yung mga lawas ga rice ba mo o gani kayo? Ay, napal. Ay by the way,
Napadiay ang atong kuan. Sa ito'y pangalan sa atong tida, pangalan? Shanti. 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 Milk tea. Sikat kay ni siya sa Bukidnon ug karon na nasa Cagayan de Oro City. So after this, napagyud mo'y Shanti. Wow. Lahi. Larga. Like I said, kamo ba hilig ga rice pa ba gyapon mo? Kana sa inyong mga sexy Ana, ninyo. rice eater kay ko. Of course. Rice eater. Rice Ha? is life. Kana inyong lawas rice eater Grabe na. ka rice eater. Asa man yung asa man yung pamutang inyong mga rice sa kana. Ang balas bilbil. Thank you lamog ba. Langian ka ayo. Laban. Yan. O kanya kung isa ka paborito, Thank kaning you. kilawin. Di ba kung may lalaki, dapat ako yung mo-serve? Dapat ako, di ko gentleman, no? Sige Di lang. halata. Sabot mo ko. Okay. Diba? Siyempre ako nung naglibre ninyo, tako pa yung mo-serve ninyo. Abusar naman po kayo mo kung iyan ang mga klase ng pagkatao. Dili Bang siya bayan. magkaon. Hinahinay, mamani. Nagmay para matilawan ako tanan. Maayo nga tip. Okay. Correct. Para Atong tilawan utrohon, ka atong lang ba? utrohon. So muna ang tip diha. Wala si. Yes. Ayaw sa mo kuwag daghan, ginagmay, para tapos kung sa ito'y pinakaganahan mo, mo ibalik. Wow, a great advice from Evie Imano. At least na po ko na-learn karong nga lang. Oh, imo na. Thank you. Thank you, Robert. Ayun, tarap. Akong amigo. Ang tarap. Bitok. Sisig. Mo na nilang pinaka bestseller din ilang sisig. Ilang sisig. Sige, dari ko ha. Ay, Tabok ako'y- ko ha. Sige. Ay, ako yung hatay. Sige. Ako ito na. Larga. A few moments later. Grabe, pangumanog kaon. Shanti! Og, grabe na kumakaubang mga babae. Grabe mga on. Tanawa, purag kalma, purag wala lang, no? Muna diferensya sa mga babae. Si Evie Mano o si Kuan, Jasmine Borja. Borarag wala. Hinay-hinay, pero grabe mga on. Takaron, nag-chunky na sad mi. Ganahan ko sa kuha kay pwede day zero ang sugar. Unsa na yung mga cookies and cream? 50%. 50%. Ang imo nakabutang cappuccino, 50%. Okay, now, while kamo gawit sa Changti, abay ra day sila ang lamog ba og Changti? Kaya salamat sa Changti. Natay, yes or no? Councilors, Evie Imano, Jasmine Borja sa Distrito 2. Pinakauna nga pangutana. Nakatesting na ba mo nga wala mag-uli og sinsilyo Yes. sa inyong ginikanan? Keep the change. The change mo sa Man to bayan. Kadyo lang, ikaw una, gisugo ka. Isugo. Tapos na mga pila ang sukli. Mga 7 pesos to. Nagsugod og 7 pesos. Sa among tindahan, kay among street, next street night tindahan. Ayan, mao ka. Ikaw, mao gyapon. Dako to ba? Pila? Si Quinta ka. Si Quinta. Nakatesting na ba mo nga nagsuka tungod sa kahubog? Wala ka man. No. Ay, oo di ay. No. Napainom. Ikaw. Pero ikaw, nakatesting ka nga nahubog ka. Ay, ga-drink ko. Pero dili ko gaabot. Pero wala niabot sa point nga. Magsukaha ako. Even to the point nga magsagol na. Wow, gahig sikmura. Dili gid ko gasuka gyud. O ba? Ako actually di ko gainom. Pero Ah. kani laging bakat di ko tuwa na nga di ka mo inom mag-as ka sir sayo akit dito ya pag di ka ginom hagas. Ko promise lagi dili paimnon man gyud ko. Sige inom. So ko. napugos siya. So nahulog nga dili kaanad. Pero pinasukad ako ng anak din no. Wah! Ako po sa projection maging ko ana di ay akong kuan di surat sa tay. So ana ikaw ana Ana, Pinaana pag nagandagan no kuno ko dito sa Miss Kalayan balay yun sosyalan. Bisa, saan na din mabitikwin mo suka? Maski unsay mahitabo with boys gyud. So ang normal nga babae mo suka diretso. Pero kung beauty queen ka, iana sa anghel, tapos suka na. Bakit ko lumabasa ang hair di ana sa pogong ana sa ako. Grabe na kayo, hindi ko pa na. Dinuod. Oh my God! Nakatesting na ba mo nga nihilak tungod sa lalaki?
Tan, uy. Oy, ang nakalami sa pagkaon sa lamog ba, kaya di mo pwede mamakak. Uba, proud. Wow, talaga. Talaga. Ikaw na, Ivy, sa bulag, sa pagbulag ni, sa pagbulag. Dili, maski ka na mag-away. Ah, so hilak na yun. Dili, always. Ah. Always. Pero nakahilak Kaya yan. masubraan na gid ka nga kanang sapot na kay ka bitaw, masuko na kay ka, pungot na kay gana. Ayan. Kung nagtanaw siya karon, no, sa imong message. I hope happy mo. Oy, kani ang beauty queen, Jasmine Boran, nakahilak ng tungkol sa lalaki. Amigo ko, Bernie. Kabalo ka, apo tahilak yun kay ko. Gamay lang kaya kikuan. Hilak na dahil. Sa babisi ba kay sila ka? Pero pag tinuray nga hilak ka, hilak yun sad siya. Ah, sa balos-balos sa lugar. Love is blind. Hey! Nakatisting na ba ka nga nakatulog sa laing balay? Nakamata ka nga, lain na lagi ni nga balay. Pwede nga hubog ka, pwede nga tungod sa kakapoy. Nakatisting na bumana? Wala. Ikaw? Wala ko sukad. Kaya di man ko gainom. Di po ko ga sigrilyo. Sumurag So whatever it takes, muli yung ka sa balay. gawas kong kuan. Ito. Ay! Lahi ang plano. Ikaw wala ka sukad. Wala. Ay, Wala. di kay ko ga sleepover. Disad ko tugtan before. Ah, okay. Gauli gid. Unsa na ka nga age nga tugtanog kuan na? Sleepover? Sleepover ko sa balay, ramsadya ko magulang. Kanadya, kan teacher ka ma'am. Sa mga friends, barkada, wala? Wala. Maybe, once, college ko, naghangyo gid ko to. First time na ko to sa Or maybe because kay siyempre ang apelido nga imano, politiko, ana, tama. Strict yun to sila. Dili gid to pwede nga matulog ko sa line house. Okay. Kay, pangutanwan man di ko nila nga ngano. Wala kay ulian. Wala Oh, lagi mo galing. So, Na helicopter na sa gawas, di ka kauli? Ana. Jasmine Borja, Evie Imano, nakatisting na ba mo? Og naay ka textmate? Kana as in text, ligay mo gakita pero sa cellphone lang yun mo. Yes or no? Textmate. Hey! Patwitang ko. Pagkemi-kemi. Uy, kaning isa dugi kayo. Wala man siguro. Ay, wala, no. Ha? Nga at least for a month, for 2 months, nga murag kanang kiligon ka, mag-morning. Wala. Ikaw just na, testing ka. O sa man kaning nga testmate, mas nauna mo na ila sa cellphone, wala mo nagkita sa personal ani, papi miro. Naay ka ng ila-ila sa cellphone. Napoy ka ng kaila daan sa unang panahon. Lugar nga batch Tapos dito nitiwas sa text. Then, din siya, ni-chat lang siya. Kalto, palabit, malinaw ko siya. Ay! Nangatol! Nakatesting na ba mo nga nakipag-date or nainanguyab nga more than 10 years old sa inyong age? Older. 10 years older sa inyo. Kani ko to. Oh, kana. Yes or no? Ano sa to ko na date? Na-date. Na-date, older. Yes. Ako, yes. Kaya, Yeah, yes. para sa kuyab kay older than Ay, me. dili. Bisag wala lang yung gisugot. Bisag niabot lang mo sa punto nga nag-date mo, ana. Wala mi nag-date. Nagpaila lang siya, pero wala mi nag-date. So nay mo rin ni action o panguyab. Pero wala mo niabot sa punto. Ikaw, sa may prefer? Okay ra ba sa mo younger or gusto nimo nga older gyapon? Pero at least unsa nga tiguang nga older? 10 okay ra gyapon na sa mo 10 years older. Okay, ako 10 years older. Nakatisting na ba mo nga gipanguyaban og tomboy? Tomboy. O ba siya wakakabalo nga tomboy di siya no? Wala siya kagabalo. Wala siya gan. Ikaw, nakatisting na ka. Wala, nga naman, kay magpabugay-bugay, manay ko, ano di kaportan ba? Kasi bilordisyan ba ako di, dagan ba mga tumboy di. So, amigo, dito ko, wala, mega, magbinugay. So para, una nilang baro, uy, tomboy sad ni, ana. Ay, kanibugay man, ikaw. Alright, palakpakan. Very good. Nipasar sila sa atong yes or no challenge. Di na ako palabihan kay delikado na basig ako na no'y butan ani karon. Kamu doa babae. Mudagan mo pagkakonsihal. Unsa ba'y benepisyo kung babae ang madagan pagkakonsihal? Wa sila naka-prepare ani. Evie Imano, ikaw babae, dalaga. Unsa kay advantage kung usa ka konsihal, usa ka babae? Ana, prani mo nga edad. As Parang serious na kayo ba, no? Dili man. For us babae, honestly, I don't
see the difference between men and male and female. As long as you have the heart to serve. Ang imong kasing-kasing nasa sakto nga lugar, no? If kana gyud ang atong tumong ug ang atong tinguha is to serve the people, it will not matter if babae or lalaki. Pero being a babae, being single, I can devote my time. Pero dili na siya nga pamikil to those who are taken, ha? Gusto na ako i-specify. Disclaimer. Dili ba? Pero as of now, ito ang taman single mo yun, di ba? So, ako mahimo nga responsibility, hinaot kong tugutan sa katawhan, mangulit ako sa katawhan sa Distrito 2, basin day inyo kung sugton. Bantay sugton, basin ka muna tayo mo sugot sa ako. You know? That's how I see it. Hindi mag-matter kung babae lalaki. As long as you have the right intention, you have the proper guidance, kusog atong pagsalig sa atong Ginoo, we have the support of our loved ones, everything is possible. Yan. Jasmine Borja. Babae, tayo beauty queen. Unsa may advantage? So, kung ano na kung mahimo siyang konsihal, ana? Challenging kayo na. Tama sa giingon ganyan ni counselor, umalabot na ito ang counselor, Iwi Imano, no? Kasama si ang giingon mo lagi na wala may pili mababae ug lalaki, pero sa ako lang, para sa ako murag mas advantage lugar po ning babae. Oo. Ano man kay para sa mga kababainhan ba? Hilabi na sa kababainhan, daghan biya kayo pud babae ha. Dili ang mga lalaki biya karon nangagagmay na kaya naapay daghan ng kung LGBTQ na hurot na gyud ang mga lalaki. So biya base lang na sa obserbasyon ha. Ano kalain diha mga mega-mego ha? Basta base lang na sa akong obserbasyon, lisod sa kaayo nga nakita man gyud ninyo nga daghan kaayo babae. Mga lalaki na nga gamay naman kay daghan kay na nga yung mga padulong sa mga LGBTQ. Busa kana pa lang daan makita gyud nato nga grabe ang kuan karon sa mga kababainhan, labi na nga makatabang sila inahan ba? Di Correct. ta mabuhi dirag wala inahan. Tama. Di ba? Tama. Di ta anak dari wala inahan. Sabi magdala sa atong kuan. So advantage lugar no kuno ang mga kumbaga ang babae nga maka-advise, sisterly kuan ba, advice maana. So ang among tumog tinguha para sa mga kababainhan is mutabang man gyud sa atong isig katao. Mutabang sa mga kababainhan. Hilabi na gyud katong mga nay mga problema, hilabi na gyud katupitang nay mga nangarip ng mga batanon nga bata. Correct. Kana bitaw importante gyud kay na kay daghan gyud kay nga nabiktimaan. Psychological support. Correct. Oh, mga single mom diha. O guban pa. Karon dari, Ah. manghangyo sa inyong malumong kasing-kasing. Iyan. Tatagaan ninyo kami higayon. Ah. Dili lang higayon pagpanerbisyo sa barangay, kung dili pagpanerbisyo tibok dakbayan sa Cagayan. O, di ba? Pwede na. Jasmine Borja Day, siyempre, currently day, siya is kagawad karon sa barangay Kamaman-an. Oy. Kani sila mo nila mga deserving yung kay ni sila nga mga mudagan sa konseho in fairness. Sa District 1. Okay ra ko. Balag sa lubot ra ko dapit. Okay ra ko. Unahan lang ni sila. Thank you very much. Evie Imano, Jasmine Borja, thank you very much. Lamugba, daghang salamat. Og siyempre sa lamiang Changti. Thank you very much. Abay ra po dia. Thank you. O siyempre, humano naman ni kay tiwasong pa naman ni kaon. Thank you very much. Daghang salamat sa inyo tanan. Salamat. Bye. Bye guys. Anya na ang idol